Lami siya. Kung unsay gidili mao'y lami. Mao kini ang panultihon sa mga arthritison nga mahilig mukaon og syai o sulod sa ginhawaan sa baboy. Sama na lang sa pungko-pungko sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga gidag sa usab sa mga mahilig sa gidili unta sa panglawas. Tilawan usab nato kini kay lami siya. Kagkong og lami nga syai ang bida ni mga pungko-pungko store sa Punta Rizal, syudad sa Lapu-Lapu. Kini ang gikuninitan sa mga mahilig sa street food. Gitawag usab kini sa uban nga chicharon bulaklak o ginhawaan sa baboy nga giprito. Mas mulami kun ituslo sa sauce nga gibutangan og inad-ad nga bombay og pusan pagyud og sili. Siyempre pares nini ang puso nga lamay usab ituslo og apil sa sauce. Gawa sa siya na usay mga lumpiang gabi, tawgi ug uban pa. Kumusta man ang inyong negosyo? Okay raman sa kusog-kusog man siya. Makabayad ra sa utang. Simple lang ang panginabuhi apan, naghatag og dakong tabang sa mga naninda. Gawas pa ang kalami nini nga maoy nakadani sa mga mahilig sa syai. Unsay nakalami aning inyong pungko-pungko? Lami ang among timplada. Secret na sir ay. Kauban si Renante Quiñones, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.